Gipahinumduman sa Bureau of Internal Revenue ang publiko nga karong Abril 15 na ang deadline sa pag-file sa mga income tax returns. Matod sa Regional Director sa Bureau of Internal Revenue nga si Atene Herminio Palamini nga daghan pa kayong wala maka-file sa ilang income tax returns. Matod niya, wa pa katunga sa mga income earners sa rehiyon ang nakabayad sa ilang buwis. Giawag niya ang tanan sa pagbuhat sa ilang obligasyon aron dili makasuhan og tax evasion. Ilang gituhuan nga mudag sa ilang buhatan sa deadline karong Abril 15 kon Miyerkules sunod semana. May request sila og police assistance alang sa crowd control. Tax on time. Remember, no? Tax filing starts on the first day of the year and ends on April 15. And sad to say, no, kung makaadto pa sa opisina na mo, gamali pa kayo nag-file. Yeah, okay lang. No problem with that. We can provide police assistance if requested. Baka medyo magulo nga. No? Makalangay sa Mactan Airport Expansion Project kung tugutan sa Korte Suprema ang gipangayo nga temporary restraining order ni Senador Sir Susmeña. Kini gipadayag ni Governor Junjun Davide kita sakop sa board sa Mactan Cebu International Airport Authority. Si Senador Sir Susmeña supak sa pag-award sa expansion project sa airport ngadto sa GMR Megawide Consortium. Posible nga dili makapas ang pagtukod sa bagong terminal ug ang pagpaayo sa karaan nga passenger terminal sa umabot nga Epic Summit karong tuig 2015. Ipahigayon usab ang International Eucharistic Congress sa Sugbo karong tuig 2016 nga posibleng tambungan sa Santo Papa. The Supreme Court finds basis sa restraining order ng gipangayo sa Senator Susmeña, it could, no, madilantar ang project. Samaran ng usa ka madre human gisulod ang ilang kumbento sa usa ka tawo ug nanigbas. Andrea Patanya, sugin nimi. Gida sa tambalanan ng usa ka madre human gitigbas og sundang sud sa kumbento sa usa ka lalaking gituuhan nga nalisuan sa pang-isip. Ang 36 anyos nga madre giilang nga si Annabel Macas sa Franciscan Sisters of the Immaculate. Gisud ang ilang kumbento sa barangay Saksak Konsolasyon ni adtong Sabado sa buntag sa usa ka Romilo Tampos 26 anyos nga taga barangay Tulo-Tulo. Mikatkat si Tampos sa koral sa kumbento ug gitigbas ang madre gamit ang 19 inches nga sundang ug didto na sa ilang panimay madakpi sa mga pulis. Giangkon sa suspect ang krimen apan di makatubag og tarong kung nganong gibuhat kini niya. Niangkon kini nga tigamitan kini og drogas kaniadto. Ako sa noon, may kat-kat si ginukos koral. Dayon? Kay gikan ko dito yung mo, kat-kat koral, pero ako lang kung ibalik ang istorya. Suko ko, hawag ko sa bawah, matod na, patay na ko madre. Matod sa mga pulis, dugay na di ayong gireklamo sa taga-barangay Tulo-Tulo ang suspect nga nangahadlok kaniya. Matod sa iyang silingan, dugay na kining tig-atuan sa kumbento, apan human mireklamo ang mga madre, gigapos kini sa mga tanod sa ilang bahay ni adtong Biyernes apan nakaikyas. Kanang mukuan ba kanang ari lagi sa madre, ang madre jud mo inireklamo ngadto sa mga sa kapitan. Nganong ang mga madre mo gid ang arion? Kaya ako nang ko anang nagtalikod ko nga krus. Amot lang siguro siya rin ni bago sa daan. Matod sa pulis, may diferensya man sa pang-isip uwa ang suspect, pasakaan gyapon kini nila og kaso. Isang ato arrested man siya, kailan na to siya kaso niya for prostrated murder na only the court will determine kung buang ba siya o dili. Temporaryo nga namiya ang mga madre sa kumbento tungod sa trauma. Suway namong gikuha ang habig sa Franciscan Sisters of the Immaculate apan wa sila magpasud og media. Andrea Patenya, News 5. Duha ka lalaki gipamusil sa managlahing insidente sa dakbayan sa Sugbo. Usa kanila patay. Ray Pasaporte, sugin nimi. Giyayungan o gikarga sa barangay patrol car aron madala sa tambalanan kining lalaki nga samaran siyang liog. Human po sila sa wa mailing lalaki kagabi. Nag-isturan na man to sila din na. Dugay gisuran na tagtaon paka na pusil. Ay, nadunggan mo kung sililalisa nila? Wala. Hinay naman sa ilang istorya diyan na lang. Ibaligya tong tao. Gila ang biktima nga si Tyron J. Orteza.
22 anyos, lumad nga taga-barangay Kulawin sa lungsod sa Argao. Estudyante sa kursong automotive sa Cebu Technological University, Argao Campus. Matud sa igsuon sa biktima nga sawa pa kini po sila. Nagkuyog pa sila niini sa Freedom Park apan nibiya kaniya kay mikuyog sa barkada. Ano ba nabantayan, sir, nga nagsunod-sunod sa inyo kaganina, nga walang lakaw? Man, Dali. wala ko normal paglakaw. Wala na sa siya gimension sa imo, sir, kaso na ay siya, sa contract, na. Wala si kontro. Gisuwayan sab og tabang si Winifredo del Rosario, 51 anyos, taga Sitio Black Tree Missionary sa Barangay Suma, nga gipusil ni adtong Sabado sa kadlawon dinhi sa Sitio Abiliana sa naasoing barangay. Apan namatay gyud ni sa paglabay sa pipila ka gutlo. Niabot ang mga kabanay sa biktima ug miasoy nga gikan na milar ang biktima apan nilakaw kini aron manugal og hantak. Huway mitug-an nga nakakita sa krimen kay kuno ngit-ngit ang nahitabuan. Ang iyang kapuyo, nagtindam ligpas sa isda, nagnindag kuhan ba, ng isda pasil ba? Mo sa kabawangan, ni ari na din yung natakan. Nga mo alay nadunggan sa mga lumulupyo nga ni, nakuno yung sa kabuto, mga alas 4:45 kay... Nana si Kalalis mga duha na kasi mana kapin. Sugal sa madyong. Pero sa hantakan, wako kay bawag nga ba na si Kalalis. Re Pasaporte, News 5. Usa sa mga most wanted person na sikop sa kapulisan sa dakbayan sa Subo dito sa lungsod sa Mualboal. Samtang kani OFW gidakop kay na maligyaw og illegal nga drogas. Kini uban pang balita gikan sa kwerpo sa kapulisan, sugin nimi Ryan Sorote. Pinagi sa Joint Operations sa Cebu City Police Intelligence Branch o Regional Special Operations Group na sikop ang akusado sa kasong murder nga si Troy Kamaling, 22 anyos, pinasigan sa arrest warrant gikan sa RTC Branch 19. Nadakpan kini sa Barangay Batad-Batad, Bukirang Bayan sa lungsod sa Mualboal, samtang nagdisko niya adtong Domingo sa kadlawon. Dito na ako kaboard meet eh. Kung ano lang nang nimutan to ka na ang kaboard meet na ko mamoy nagsulti na ko nga mauna yang kuan ako nasi plano na ko. Ya akong tumbaho na. Ano tumbahon mo kanina? Wala tumbahon niya. Ngano nga, wala mo takoy problema niya mo. Gisikop sa kapulisan ang langyaw nga si David Paulson nga nagmay sud sa waterfront and casino sa Lahug. Gikan mitambong sa kasal sud sa mga hotel si Paulson ug kalit nga nagmaoy sa hotel lobby. 11 ka mga muli-muli machines o gunom ka video karera machines na sakmit sa mga sakop sa City Intelligence Branch ni atong Biyernes gabi sa Sitio Bato, Barangay Ermita. Huwag nadakpan ng kapulisan nga nanugal, ingon man ang caretakers na maong mga illegal nga pasugalan. We are conducting mga preventive patrols dun sa area ba na ingon na ito mga crime-prone areas. Gisikop sad sa Raid Suit 7 ang kani overseas Filipino worker nga si Ruel Rosales tungod sa pagpayuhot og ginadling drogas sa dakbayan sa Danao uban silang Elmer Almagro ug Martinel Laurente sa Barangay Luok. 23 ka medium packs sa gituho ang shabu ang nakuha gikan sa madinakman uban ining paltik nga kalibre .380 nga pistola. Duha ka semana gipanidan sa kapulisan si Rosales nga usa ka level 3 drug pusher kay matud pa makadispose kinig di mo minus sa 75 grams o 300,000 pesos nga balor sa shabu matag semana. Balik siya mga late quarter last year. Di na akong sumabalik sa Qatar kay ini kayo na maliga lang siya ganun shabu. Las media mag-standby ko ako rin dabangan kuan ugangan og Linda. Ryan Sorote, News 5. Suspek sa pagpangawat sa Cebu City Zoo, nadakpan human bibalik aron pagpamaligya sa iyang mga kinawat. Nag-face-to-face sa buwatan sa Cebu City Intelligence Branch ang manager sa Cebu Zoo ug ang suspek ka nangawat sud sa maong zoo. Ang suspek na ilang si Jonathan Cantuba, nadakpan itong Sabado sa gabi diyang mibalik ini sa barangay Kalunasan aron ibaligya ang mga plastic drums nga iyang mga kinawat. Napulo ka drums, usa ka iPad mini, cellphone ug 6,000 pesos ka kwarta ang gikawat ni Cantuba sulod sa zoo. Apan bugtong ang iPad mini ug tulo ka drums na lang ang nauli. Matod sa manager sa zoo nga si Giovanni Romarati, dugay na nga tig-adwan ng suspect sa zoo aron mamaligya og ice drop. Ilo mo gabero imo ginatubangon imo hang sa balaod unsa imong gibuhat pero gipasaylo ka.
Gisugdag na og guba ang mga panimay sa luna nga gipanag-iya sa Kapitolyo sa Upper Panabang sa Barangay Apas, syudad sukad pa ni atong miaging semana. Lakip ini ang mga apektadong residente sa gipahigayong demolisyon sa lot 942 ug 947 sa sitio San Miguel. Matod ni Governor Junjun Davide nga wa nananghid kaniya ang mga informal settlers sa pagpuyo sa mga dapit. Tambag ni Davide nga ay utang mudangot kaniya ang mga residente o si Barangay Apas Captain Ramil Ayuman aron mapapuyo sa maong dapit. Sila site, and we can discuss that. No? Pero dili kay kanang diretso lang sila butang patuko ng mga structures ito without the knowledge of the provincial government. Ubaw kadto ang naglangkob sa ato mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Abril 7, tuig 2014. Kini si Frank Malilungsod. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kalabaw pa sa balita, Aksyon!